subay sa dala niya. Ang saad niya may ganting madawatan. Ang saad niya may ganting madawatan. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga ating paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabihon na pagadumalahan kini sa nimo higala Brother Leve Claves. So nagbinugtong pataron tungod kay wa pa dinhi ang atong partner basig na dilatar to sa paglakaw kay tabok mango to sa Isla God no diha sa Bantayan Island. Abot sa lungsod sa Bantayan, motabok pod ngadto sa duong mga higala, sakay og pambot, no? So basig wa siya nakasingagaw, so hinungdan nga wala siya kauban nato karon. So ako kamong gina-welcome na amoy mga importante nga mga messages, mga kaigalaan, diri lang idritso og send kang Brother Live Claves aron ato nang matagad ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi nga ipadangat pod ngadto sa inyong mga asuod sa kinabuhi, no? Naamoy mga birthday greetings or uban pa diha nga mga importante kay mga okasyon ato nang gina-welcome ug naamoy mga pangutana pwede na sa higala mo send mo og mga pangutana sa atong number kang Brother Levi Clavis nga number sa 0926-8869-758. Akong sublion, 0926-8869-758. Okay, pwede mo makatext mga higala o pwede sa diri sa comment section nato sa Facebook. Kung namoy mga importanteng mensahe, diri ipadangat higala kay aron ato nang mabasa kanya mapadangat nato na ngadtos mga nahitungdan, no? Welcome nato ang tanan. Unya atong i-congratulate sab ang Tracy ka mga hamiling kalag nga midawat sa ganiya dito na bautismo sa Pijoroba. Dito sa Pijoroba Paradise Resort, no? Tracy Kabok. So thank you kayo. Unya thank you po ni Pastor Roel Arrogante sa pagdumala sa crusade within 1 week, no? Thank you kayo. O niya, padayon tahigala nga tusunahan, pwede niya po makapadala og mga messages din higala sa programa. O niya usay atong idalit nga awit, no? Alang sa atong tanan nga mga kahigalaan. Kay doon na patay giasikaso makaliot mga higala kay nagsulo ra magunta din sa ato nga program karong gabihon na. Alalahanin mo, kaibigan, ng buhay sa mundo. Anong kahinatnan nito kapag wala si Kristo? Ikaw ba'y nagtatanong sa sarili mo, paano na ako
kapag wala siya. Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siyang mamumuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Si Kristo ang tunay na nagmamahal sa'yo. Handa ka bang sundin siya at ang krus mo'y pasanin mo? Siya ba'y tunay na minamahal mo? Tapat ka ba, kaibigan ko? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamumuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kahit ng kanyang buhay inalay niyang gusto, pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Mayroon ba siyang puwang dyan sa puso mo? Si Kristo ba'y tatanggapin mo? Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamumuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Okay, padayon tahigala nga to sunahan no sa paghatag o pagtagad nining mga mensaheng atong nakita din sa screen. So alang nitong wala pa maka-send og mga messages, pwede na higalang mo send mo kay panahon na sab nga ato basahon ang inyong mga mensahe aron mapadangat ngadto sa inyong mga suod sa kinabuhi. Okay, palihog di ay sa atong mga viewers, mga followers nato dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, o sa tibuok kalibutan asa mamoron dapita nga nahimutang nga nagtan-aw sa atong programa. So ako kamo nga gina-welcome nya palihog mga higala atong i-share no ang ato nga programa ngadto sa atong mga suod sa kinabuhi para sab sila ma-blessed po sila pinaagi sa ilang paglantaw o pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe ni comment section. Ato nakita din si Sister Jenaline Lumuntad. Salamat sa paglab ug pagpray. O niya po si Sister Celia Pelicano Tonyakaw. Good evening niyo, Sister Celia, no? Uban ni Brother Nick. Asa mamoron dapit na pamoron sa Bohol. So good evening ninyo uban sa inyong family. Ingon din is watching. Niasad si Brother Rufino Moreno
Salamat po sa paglab ug pagpray, Brother Rufino. O niya po si J. Merced. Salamat sa pagpray ug paglab. Ato sa nakita din si Rian Cases. Mayong gabi ninyo mga brother og sa tanan nga naminaw sa programa ninyo karon. God bless. So, God bless also Brother Rian. Niya po si Ma'am May Barido Coyos. Oy, may gabi nimo diha, Ma'am. Kumusta naman imong life diha karon sa Davao? Niya siya mensahe, maayong gabi Kuya Livy, watching again here in Compostela, Davao de Oro with sa family ni Pastor. God bless. So, regards ma'am sa family ni Pastor Elias Coyos diha nga nagtan-aw karon sa ato nga program. Kamuntanan, welcome sa ato nga tulumanon. Ato po nakita si Brother Ronilo Itang, nanukad po ni gikan sa Saudi Arabia. So mayong gabi ni Brother Ronilo. Welcome sad ka karon sa atong programa. Niya siya mensahe gipadangat na higala. Ingon dinhi maayong gabi kanimo Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So, God bless also Brother Ronilo Itang. Ato sa nakita din si Sister Remedios de Hito. Ang iyang mensahe, maayong gabi mga brad. Diya na pud mi naminaw Samuel Linda Nugra og sa bata nga si Jobert og iyang asawa si Charity Nugra. Salamat sa pagbasa. So thank you po kaayo Sister Remedios Diheto. Ato po nakita si Edelberto Rina Sumalinog. Ang iyang mensahe, maayong gabi Brad. Good evening Edelberto Rina Sumalinog. Niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon, Brother Sonny. Niya po si Sister Elpidia Coro. Nanukad po ni sa Matag Oblite. Doon na siya minsay ato ning basahon mga higala. Mayong gabi na pod natong tanan. Ikaw rang usa Bradlib. Koryo ko sa dire kay watam hibaw o gusto ba kulian sa paglakaw ni Brother John, basi og nadilatar siya. Wagi siya kani dinhi. So namoy mga mensahe diha, diri editso og send sa number ni Brother Libby. Alang niya ito makikilaan nga wa pa gyud makakuha sa kong number. Mao ni higala ang number ni Brother Libby. 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, muna ito mga number higala nga pwedeng matiksa ninyo sa inyong mga mensahe aron atong basahon o mapadangat ngadto sa inyong mga suod sa kinabuhi. Ato pong nakita din si Sister Florida Amores Sigarino. So, good evening nyo diya, Sister Florida. O ba ni Pads Rimi Sigarino. Salamat sa pag-send og love, og heart, og pag-like sa itong program, pag-pray. Niya po si Brother Domingo Bunukan. Ang iyang mensahe, maayong gabi Brad Lib, og sa tanang mga mahigugmaon sa pagsunod ning programaha nga maoy matuto sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Salamat Brad Lib. God bless natong tanan. Salamat sa pag-pray o paglab sa ato nga program, no? Makahimog ya po mo pag-send mga higala. Namoy mga importanteng misay kay ato ng basahon dinhi sa ato nga tulumanon. Okay niyo sa atong tagdon dinhita sa ato nga messenger higala.
niya say mga mensahe nga midangat dinhi. Niya si Brother Wilfredo Pobadura. Iyang mensahe, Brad, maayong gabi sa inyong duha diya sa stasyon. Wilfredo Pobadura, pirmi jud ko naminaw sa inyong programa. Salamat kayo, Brother Wilfredo, sa makanunayon nimong pagpamati sa ato nga tulumanon. Niya nakikuban sa nato si Ginaline Lumuntad. Niya naapod sa mensahe, mayong gabi Sir Libby. So, good evening, Sab, no? Sister Ginaline. Ato ning avid listener yun. Always kini nagasunod sa programa. Niya pa itong basahon. Okay. Ni ay si Forestia. Hope you had a great Sabbath. Okay. Ato ning tanawon pa yung uban, nakita nato dinhi ang ni Apos Brother Edward Generes sa Lambusan ni, pero nining panahon na to ani sa Davao, nag-eskwela ni og theology. Okay, salamat kaayo. Kanya ato po nakita dinhi si Brother Jake Sumalinog. Salamat po, Brother Jake, sa pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon. Kanya ato ning balikan paglantaw makadiyot higala. Ato nakita dinhi si Erlinda Istaura. Good evening to all. Sa imo diha, sir, nga nag-inusara diha sa stasyon. Ilabi na usab sa mga naminaw og mitan-aw karon niining maong programa. Okay, salamat kaayo, no? Thank you kaayo, Sister Erlinda Istaura. Anya niya po si Brother Pipi Layon. Ito po kaning suod nga tigsoon. Atong mga kahigalaan diya sa Argawanon. So, maayong gabi Brother Pipi Layon, yung mensahe, maayong gabi, Brad John o Brad Lib, watching from Argawanon. Salamat sa paglab o pagpray. Wala din si Brother John, nag-inusara taron din tungod kay wate kasingagaw siyang lakaw. Anya niya po si Sayaang, Brother Mario Alquizar. Mayong gabi, Brother Libby. So, good evening diya, Brother Mario. Oban sa imong kauban diya sa imong panimalay. Okay, ato ni usang dalikatan pagtan-aw mga higala ang pikas nga screen. Ani ato ning pangbasahon ang mga higala nato nga nag-send og love, ang uban nag-praise, nag-like ang uban sa atong programa. Niya si Brother Nelson Bersero, Abner Dualio, Angeline Mendoza Matias, Scout Ranger Senior, Nurlan P. Pagal, niya po si Ronilo Itang, John Lowell Ko, Roselyn Mainit. So, good evening, Day Roselyn, diha sa Germany. So, maing gabi nimo, good evening. O sa atong mga kahigalaan diha karon. O niya sad si niya po ato nakita si Florida Amores Sigarino, nagalabod. Niya po si Shalel, kanya Eddie Boy Vlog. Nakiguban po si Elpidia Coro, mga naglab ni mga higala. Ni Asma May Barido Cuyos, Roven de los Santos, Rian Casis, Luel Nodalio Nodalo Estrira, G. Merced. Okay, muna ito manakita. Unya aritas mga nag-like mga higala. Niya si Brother Johnny, mainit. Maing kabe ni Mladong, uban sa panimalay. Niya po sa Labadan, Dalauta, Masyon, Ria Katamko Alburo. Niya po si Jivne Jeris Malate. Niya po si Alvin Tampos, Jane Irene Caballero,
Andy Nubal, Erlinda Estaura, niya po si Roth Orban, ato ning sister, eldest sister nga tuwa sa Australia. So good evening, Manang Ruth, no? Uban lang Kuya Andre diha, yung makabataan. Uban nila ni Liumar diha, nila ni Abraham, mga kabataan, mga apo, no? Mayong gabi ninyo diha sa Australia. O niya po si Ronilo Itang, Ginaline Lumuntad, Rufino Morino, o si Saya Ang. So thank you kayo. Muni atong mga kigilaan nga nag-heart o niya nag-like sa ato nga program. Makahimog ya po mo pagpadala higalag mamisahe ay karon taon-taon ato lang isalot no ang pagbasa sa inyong mga messages nga ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Alang sad sa atong adprog si meeting kaganiha wa gimi katambong no. Dok konkon tungod kay conflict bagong kaayo na say baptism nga ginahimo sa Kadwawan nga end pod sa crusade no. Muna nga wa gimi kahigayon sa pagtambong diha sa meeting sa ADFRO o sa diha sa San Remigio. Okay. Padayon tahigala nga tusunahan adto ta sa pagbasa sa pangutana nga moy atong entertainon karon. Okay, mao ni pangutana mga higala. Ato ni pangitaon nila. Good evening, Brad. Naalang ko'y ipangutana. Maluwas ba ang taong palahubog, og nagsimba og mga Diyos-Diyos? Maluwas ba kuno or makaadto ba sa langit ang tao nga palahubog, kanang palahubog murag habitual na ginaniya, kinaiya ba niya, murag addict na siya sa alkohol, palahubog, o niya ikaduha nagsimba og Diyos-Diyos, maluwas ba kuno? Sige, tampo na mo higala. O ni pangutana, sayon ra kay pangutana, maluwas ba ang tao nga palahubog? O niya, tao nga nagsimbag Diyos-Diyos, maluwas ba? So, pabuto na ko inyong mga tampo, kay nindot na higala maka-share po mo sa inyong mga dugang tubag dinhi sa pangutana nga atong gibasa karon no. Send lang mo din sa kong number po din sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Minaw sa tao sa kawit. Ang pagbalik sa Ginoo, haduol na kaayo. Ang tanang mga ilhanan ato nang nabati ug nakita na. Ug ang mga pagsulay ato lang ikalipay. Magampo lang kanunay kay ang Ginoo mo tabang man kanimo. Dili na maglangan-langan sa atong pag-alagad. Kayang pagbalik ni Kristo, hadon na kayo. Ug ang mga Kristohanon, iyan ang pagadadon. Dito sa iyang ginharian, nga walay katapusan. Ang pagbalik sa Ginoo, haduol na kaayo. Ang tanang mga ilhanan ato nang nabati ug nakita na. Ug ang mga pagsulay ato lang ikalipay.
Kristo, hadoon na kayo, ug ang mga Kristohanon, iyan ang pagadaton, dito sa iyang ginharian, na walay katapusan, dito sa iyang ginharian, na walay katapusan. Sa panahon na wadaan ako sa paglaom, naghunahunang way Diyos nagtagad, apan siya mihunghong ako gimalimong, gitanaw ganing jutay nga sagbo. Ang jutay nga mga sagbot, jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban, sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo, daon sa panaton. Kung naghangyo sa akong manluluwas, sa pagluwas daghang mga kalag, bisan daway tubag niya, apan siya nagtagad, nasayod siya sa mga handumtang. Ang jutay nga mga sagbot, jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban, sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo, daon sa panaton. Mauwi tinguha sa kasing-kasing ko, kanunay nga anak kaniya, kung mga kalanggaman dinapakaon niya, daon sa pang kung madala. Mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban, sa daplin sa mga dalan, apan niyang gipatubo,
Okay, mo adto na tahigala sa paghatag og tubag sa pangutana. Akong sublion ang pangutana nga aton tagdon karon. Good evening, Brad. Na ako'y ipangutana. Maluwas ba ang taong palahubog og nagsimba og mga Diyos-Diyos? Thank you kayo, no? Maluwas ba ang taong palahubog og nagsimba og Diyos-Diyos? So ato daw sulayan pagtanaw ang Biblia, mga higala. Kung unsay gisultis Biblia kay Bible based manggudta, so ato yung konsultahon og unsay gisulti sa balaan nga kasulatan. Og maluwas ba kay ang pangutana, maluwas ba ang tao nga palahubog o niya og tao nga nagsimba sa Diyos. Okay, salamat kaayo sa nindot nga pangutana. Nya ato ning tagaan og pagtagad, basahon nato ang unang Korinto 6:9 og 10 dinhi sa maayong balita nga Biblia, mga higala. Mao ni ato mabasa sa walay duha-duha, nasayod kamo ngang mga daotan dili makasulod sa gidarian sa Dios. Di makatus langit ang mga daotan. O niya, ingon din nga, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Ang mga tao nga makihilawason, di makasulod sila sa langit. O niya, ingon sunahan nga magsimbag mga Diyos-Diyos, giapistahan, di makasulod sila sa langit. Ang mga mananapaw, ang makighilawas sa isig kalalaki o isig kababay, ang kawatan, ang hakog, o mga palahubog, o apel niyo mga palahubog, o tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa ginharian sa Dios. Tubag ang pangutana, si San Pablo nagpahayag ani, di makasulod sa ginharian sa Dios. Kaya di man makasulod, nagpasabot nga di maluwas. Kaya ang pasudlon dito sa ginharian sa langit, mga linuwas, mga taong pagaluwason, paadtuon dito. So gipadayag din sa balang kasulatan nga kining mga tawhana sama sa mga palahubog, nagsimbag Diyos-Diyos, dagat pa magadi atong ipangbasa nga gilista ni San Pablo, ni Atlas, tingon San Pablo, mga malapason sa balaod sa Dios, dili makasulod sa ginharian sa Dios. Pulong na sa Ginoo. O kay pulong sa Ginoo, matuman yun ni tungod kay ang Dios dili bakakon, mahigala. Ang Dios dili mamakak. Kung unsay isulti niya, matuman yun na. Mao na nga gipadayag man din nga di makaadtos langit. So dili tamo undang ni anang pagkapalahubog. Kung magpadayon ko sa pagkapalahubog, hangtod mo abot ang adlaw sa paghukom sino nga di ko mahinulsol, di ko malawas. Pero karong panahon na mintras aberto pang kaluwasan, ako pananglitan o sako kapalahubog, ibutan ta pananglitan. Unya muundang ko sa akong pagkapalahubog. Kay musunod ko instruction sa Ginoo nga dili maghubog-hubog, dili mag-inom. Muna nga umusunod ko ana, kada inguman ang mga palahubog di makaadtos ginan sa langit, og dili na ko magpalahubog, di na ko mag-inom sa makabog ilimnon, may kalawasan oy. Ang gikondem ko diya, kanabang tao nga nagpadayon ba sa pagsupak sa gisultis Ginoo. Nagpadayon sa pagsupak, padayon ako ang pagsupak, nagpasabot nga, nagpadayon ko pagpakasala. Di ko maluwas. Akong buhaton karon, muundang ko kinaiya sa pagkapalahubog. Nga naman nga nagsulti magino nga di maluwas. Makaunsa man din na slawa sa tao, mga higala. Makahatag ba nagkayuhan sa atong panglawas?
sumala sa pagtuon nga gihimos mga eksperto ang pag-inom sa ilimnong makahubog, mga higala, dili makahatag og kayuhan sa atong panglawas, makadaot sa atong lawas, kalabanan sa tao nga hinginom og ilimnong makahubog, mag-suffer siya sa gitawag og paghubag siyang atay, enlargement of the liver. Mga dunay daghang mga tao nga makita nga hindako ang tiyan, gahi ang atay, tungod sa kinaiya sa pagkapalahubog. Mao na nga dili makaayos atong panglawas, makahatag hinuog kadaot, mga higala. Kanya gawas nga makadaot sa atong maayong panglawas. Unsa pa'y mahitabuan ni? Makadaot pod sa kinaiya sa usa ka tawo. Makapahimong abnormal siyang unahuna. Kay ang normal nga tao, away inom, makapinsar-pinsar siya unsay maayo o di maayong buhaton. Pero once ang tao mahubog na gani, agresibo na ang iyang unahuna. Agresibo na siya nga isog na kaiba. Isog na kayo. Kita kag mga taong hubog nga magsigpanghagit bisag wa nay mahimong lawas. O ina na ang mahitabo. So naay makita nga dili maayong epekto sa atong kinaiya. Sumala sa mga pagtuon ang ilim na makahubog na ay mga epektong makita. Una, family disturber. Tig-disturbo dihas pamilya. Tinuod ba na kung palahubog ang isa, inig-abot sa ilang balay, mag-wild na, magyaw-yaw na, mangita na nagbikil, nga dunay mga pamilya, asawag mga anak, nga usahay dili na makatulog sa ilang balay. Adto nas mga banwa, kasagbutan makatulog tungod kay ang amahan siguro nagsanggot, manggukod na. So, family disturber, tig-disturbos pamilya, hastang pamilyas mga silingan, disturbo pa kay magsigyaw-yaw. Aniya, maoy hinungdan sab na sa gitawag mo ito pilimiro o family disturber. Ikaduha, giingon niya itong abasa nga muna'y hinungdan kalabanan sa quarreling. Kanang away-away ba? Kung imong tanawon ang mga pundok-pundok, kalabanan nga nag-away diha, mga higala. Kadtong taong nakainom na daot ng unahuna sa pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Mao nang hitabo nga gitun-an dito sa korte sa Minneapolis sa ilang pagtuon ni adtong ilang gitun-an ng usa ka gatos ka mga tao nga nasud sa prisuhan. Kung unsay hinungdan, unsay gamot ba ilang nasuta, mga higala, nga nakaplaga nila nga dunay 90 kabuok nasud sa prisuhan ngang hinungdan gumikan sa makahubog ilimnon. Init na gunahuna, kahimog dili maayo. Muna nga pamatud-an nga makadaot yun na sa tao. O niya, una nini, individual accidents. Daghang mga tao nga na-aksidente sa ilang kaugalingong lihok. Muna ang usa ka driver sa sakyanan nga palahubog. Danger kayo na. Peligro makabangga, makaligis. Kay di naman dali nga, di naman kay abtik ang iyang unahuna, mga higala. Daghang disgrasya mo ito, gibawal sa traffic nga di gyud maayo ang mag-drive nga nakainom sa makahubog ilimnon. Kay makadaot, mga higala. Dunay daghang nga ligsan kay nagwara-wara na ang truck kay ang driver palahubog. Napoy tao naglakaw sa daan. Iyang alihan ang truck nga kusog budagan. Ligsan. Mao na nga gisguta pusunahan
makaguba sa gitawag og kalinaw, malinawon nga panagpuyo o panagkatigom. Daghang mga nagguba ang kalinaw tungod kay hubog lagi ang isa mga higala. O niyo sunod ingon ni nga makakuha sa maayong pamatasan. Tinuod na kay murag wa na gid nay uwaw ang taong mahubog. Wa nay maayong pamatasan. Muni nakita ang obserbasyon higala mato paslisin bagasen. Wala nga dili makaayo sa ato nga kinaiya. Makadaot hinuon. Og buot bayasyawa higala nga iyang daoton atong unahuna kay ang alkohol gawas nga daoton pisikal ang atong atay. Ang atong unahuna daoton. Once madaot na maabot sa hunahuna atong utok ang alkohol, ang tao agresibo na. Murag matuwang ang timbangan diya siyang ulo. Yang unahuna, hilig na siya. Mubuhat og dili maayo. Mauna nga, tungod kay mauman ni mga epekto yung nani, muna ganahan siya wa. Nga ang tao, ma-abnormal hunahuna. Ang ganahan siya wa, magguba ang malinawon nga pagpuyos pamilya. So makaguba, ada nang ilim na makahubog. Makaguba sa kalinaw. Aksidente mo na gusto siya wa. Mauna nga, pag inom na to silim na makahubog, dili malipay ang Dios, pero ang yawa, mao'y malipay anang panahon na. Mabitoy hinungdan nga, si Robert Ingersoll, nagpahayag siya, nga matod pa niya, ang alcoholic drinks, ilim na makahubog, ingon din nga, makahatag na tong sakit, dili maayong panglawas. Sakit ang ihatag, di maayong panglawas. O niya, makahatag na to, ingon nga, alcoholic drinks, makahatag na tong sakit, dili maayong panglawas. O niya, ingon sunan din kini mao ang amahan sa tanang pagkadaotan. Kini mao ang inahan sa tanang mga dulumtanan. O niya, ingon po sunan nga, it is the devil's best friend and God's worst enemy. Kini mao'y best friend, suhod nga igala si Yawa, o pinakabangis nga kaaway sa Diyos. So manang kung naghandom ta higala, makabaton og maayong panglawas, diyan natong inom. Naghandom ta nga normal atong nahuna, biyaan nato ng ilim na makahubog. Kay makadaot na. Naghandom ta nga di ta maghigala siyawa, biyaan ta na. Kay the devil's best friend. O niya, pangutana, ang Biblia unsay gisulti. Okay ba? Paminawi akong maghubasaw ni Gala. Ang maghuhukom 13 versikulo 4. Ato basahon og unsay giingon sa mabasa nato. Dili ko magbasa sa maayong balita ang Biblia. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnon nga makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga ginadili. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang ilimnon nga makahubog. Bisan unsang makahubog ilimnon ang gingusin ayaw gayud pag-inom. So, ang imong pagbiya sa pagkapalahubog, nagsunod ka, nakapahimuot tos Ginoo. Nga naman kay ang Diyos nag-instruction, ayaw pag-inom sa bisan unsang ilimnon nga makahubog. Lipay ang Diyos anak. Pero sa laing bahin, ang wa na lipay ang yawa. Nga naman, kay ang kalipay siyawa, nga ang tao babungkag ang panimalay. Malinahon nga panagtigom, malinahon nga puluyan maguba. Gusto ang yawa nga aksidente. Gusto ang yawa nga mawadan ang tao maayong pamatasan. So di malipay ang yawa kung muundang tana. Manang karon ang atong gihandom gusto man tag malipay ang Dios. Atong sundon og unsay gitambag sa Biblia. Unsay tambag. So
Giingon pa gid sa mabasa sa Galacia 5 versikulo 19 hangtod sa 21. Napay gi-mention din hubog-hubog sa last portion sa versikulo 21. Hubog-hudog, hudyaka, bahakhak, og mga butang nga mingon-ingon ini pasidanan ko kamo nga kung nagabuhat kamo ni ining mga butanga dili gayud kamo makasulod sa ginharian sa langit. Ang Ginoo na mong anak, di ko makaadto dito. Ini mamakak bang Ginoo? Dili. Kay sa Roma 4:21 nag-ingon ang Ginoo nga matod pa San Pablo siyang sulat, kasaligan sa hingpit nga ang Dios arang makatuman sa iyang mga saad. Perfect ang Ginoo higala. So unsay isultis Ginoo iya gyud tumanon. Pag-ingon sa Ginoo kang adan o kang iba mukaon gani mo nining bunga sa kahoy sa paggilas pagdutan moabot ninyong kamatayon. Kay wa man untay kamatayon ang tao gibuhat sa Ginoo. Moabot lang ang kamatayon sa ang tao musupak sa sugos Ginoo. Giingnan sa Ginoo ayaw mo kaon aning grasyas prutas. Kay sa adlaw mo kaon mo aning mamatay gid mo. Moabot ninyong kamatayon. Anya ang tao misupak mo yun kay gitintal man siya wa gisupak ang sugos Ginoo tungod kay naminaw tingog siya wa nakasala ang atong ginikanan mahigala. O niya, tungod sa sala miabot ang kamatayon sa tao. Hinungdan ang edad ni Adan 930. Wa unta siya kinutuban ang edad niya pero tungod sa sala may kinutuban ang panuigon sa tao. Muna yung makita nga kining kamatayon na to karon mao ni handumanan sa sala or kala sa sala na nahimo ni Adan ug ni Eva didto sa tanaman sa Eden. So imo makita nga ang Dios patinud-anon gyud paingon niyang moabot yung kamatayon miabot mahigala. Anya pag-ingon sa Ginoo nga pagbuhat og arka Noe kay lunupan akong kalibutan ang di mo sulod lumos gid sila di maluwas ang di mo sulod. So trabaho ni Noe ang arka 120 ka tuig sing wali po siya trabaho wali pahibaw sa mga tao pag-imbitar sa mga tao nga magbago na sila maghinulsol o niya mutabag-tabag sa arka kay padalas Ginoo og luno pagkalibutan. Pero ang mga tao wa nagtuo sila. O niya, niabot mo yung lunop, ning abot mahigala. Ning abot ang lunop, sulod sa 150 ka mga adlaw. Balig 5 ka buwan. 40 ka adlaw ang bundak sa ulan. Giablihan ang mga tinubdan sa tubig, ilawom sa yuta. Ulan ikas ibabaw. O niya, bulog sa mga tinubdan sa tubig. 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Hinungdan ang tubig bilapaw sa 50 ka siko o maniko sa pinakataas nga bukid sa kalibutan. Ang pinakataas nga bukid, ang Mount Everest man, gilapawan pa na og 15 ka maniko mga higala. Gitabunan ang naong siyota. Ang Biblia nag-asoy nga 150 ka mga adlaw ang tubig nagtabon sa naong siyota. Dayon ning kunhod ang tubig. So nagpasabot nga ang Dios matinud-anon siya gisulti. Human sa lunop, nakita ni Noe ang bangaw sa ibabaw sa langit. Giingnan na po sa Ginoo, Noe, kaning bangaw imo nakita, timaan ni sa kung saan, nga kining taa nga inyong gipuy-an, dili na nilaglagon pinaagi sa lunop. Kaya ang ilaglag ani, kalayo na sa impyerno. Mabasa na sa 2 Pedro 3, versikulo 7 ug 10. Sunugon kaning kalibutan na. O na nga, kay gisulti mas Ginoo nga malunop, nahitabo malunop, natuman yun, tinuod yung ingon ni San Pablo, hingpit ang Diyos mutuman siya saad. Human sa lunop, nakita ang bangaw sa langit, unsa may gisada po sa Ginoo. Dili na lunop sa tubig ang isilot sa mga tao sa kalibutan, kundi kalayo na sa impyerno. Muna'y wa pa natuman. Kay wa pa man natuman, matuman yun na. Kay gisulti mo na sa Ginoo. O na, karong panahon na, mintras wa pa na
tumana wa pa ning abot ang adlaw sa paghukom, adlaw sa pagsilot sa mga taong masinapakon, panahon karon higala nga atong usbon ang direksyon sa atong unahuna. Sa una wa ta nagsubay sa dalan sa kamotoran, karon musubay na ta. Sa una palahubog ko karon undang nako ana. Musunod nako kung unsay gisulti sa Ginoo diha sa balaad na kasulatan. Okay. Adto ta sa unan magala atong niya sa atong basahon niya mga tampo dinhi ato sa nintagdo ni si Brother Duming Bunukan lang sa atong texter karon igsuon mahitungod sa imong pangutana kung mahalangit ba ang taong palahubog o nagsimbag mga Diyos-Diyos. Maluwas na siya kung mag-usab siya siyang kinabuhi o hinulsulan niya ang iyang mga sala. No, na may kaluwasan oy basta mag-usab. Pero di magbago hantod sa katapusang pitik siyang kasing-kasing. O niya, namatay siya nga nagpalahubog, wagi siguro sa kaluwasan. Kaya nagsupak man. Okay, niya po si Sister Maridel de Erio. Good evening mga brad. I'm watching. So salamat kay Sister Maridel sa imong pagtanaw sa atong programa. Niya po si John T. Dauman. Ang maayong balita dili gyud maminaw sila. Ako Katolik naminaw sa maayong balita. Okay, salamat kay John T. Dauman. Minaw gyud ta kay nalimang ka ng maayong balita. Good news na. Nganong gitawag mo na good news, mayong balita? Maayong balita na natong makasasala. Gitagan tag mayong balita nga pabiyaon ta ni ana aron ta makaadtog langit. Good news na nga may paglaom nita makasala. Bisag makasala ta, pero kung magbago ta, mag-usab ta sa kinabuhi, adunay gisaad nga kaluwasan o kinabuhi nga walay katapusan padto sa langit. O niya po si Prince Advent Tixon. Good evening, naminaw mi diri. So salamat kaayo sa mga Tixon family. O niya po si Brother Ronilo Itang. Niya po siya tampo sa igsuon nga nangutana ang kaluwasan alang sa tanan. Unang Timoteo 2:4, ang makasasala pahibawon sa iyang mga binuhatan, ang sala og siya mubiya sa iyang bisyo og sa pagsimba og mga Diyos-Diyos og musunod sa kasuguan sa Dios, siya maluwas kun di muundang sa iyang bisyo. Ezekiel 33:8 og 9. Muna nga di maluwas og di muundang, pero muundang may kaluwasan. Niya po si Shaina Rose Vlog. Hello po, good evening. Karon rami nakabalik og paminaw kay ni uli mi sa Kawayan o niya asosisyon sa Palo Barinira. And God bless. Okay, salamat kayo, Shaina Rose Vlog. Niya po si Brother Dodger Raico. Maayong gabi, Brother Libby. O sa tanan nga naminaw sa programa, God bless us all. So God bless also Brother Dodger. Okay. Arito sa Diyos-Diyos, sige lang, maluwas ba ang magsimbag Diyos-Diyos? Di po, no? At gibasa ka ng unang Korinto 6:9, ang nagsimbag Diyos-Diyos o ang tanan nga mga balinapason sa balaod sa Diyos, dili makasulod sa ginarian sa Diyos. So di maluwas ang nagsimbag Diyos-Diyos. Ganun naman, naamang ko na sa number 1 o number 2 nga balaod signo sa napo kasugo. Klaro man na diya mabasa Exodo 20, versikulo 3, gato 5. Gididaan kita sa pagsimba na. Kay kinsa may simbahon nato, di man day pasimbang malarawan, mga binuhat. Sa Pedagog 14, versikulo 7, ang atong simbahon mahigala, ang Dios nga magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o sa tunubdan sa tubig. Mao na gi-instructions Biblia. Mao na atong simbahon, o niya ang santo pagsimba, diha sa Espiritu sa kamaturan sa Juan 4:24. Kanya makita na, dili makita.
diya sa espiritu o sa kamatuoran. So muna gipadayag sa Biblia. Hinungdan, musimba ganito sa mga binuhat, gikondem gid na diya sa Biblia. Unsay gisaad si Ginoo sa mga taong nagsimba sa mga binuhat? Ang gisaad si Ginoo, dili makasulod sa ginarian sa langit. Okay. Niya si Jenny Rama Permin. Mayong gabi ninyo, Brad. Hello, bisag dili mi maluwas. Bisag dili mi always kalaid, pero sa radyo wa jud absent ninyong tigpaminaw. God bless everyone. Salamat kayo. Wa naman tayo mga higala sa dili pa hingpit tapuson at tutulamanon ni ang aton theme song. Magampo ta, amahan namo na sa mga langit. Salamat o Dios sa iyong pagpakiguban kanamo karong wiyona. Padalangin ni ang imong mga pulong kini magisalig sa ngalan ni Ginoo nga manlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulamanon sa kini ang maayong balita o kaniyong tanan ang mga suki ug pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan usab ng Pastor Joel Terana, Brother John Dihito, Brother Isaw Dihito, kini ni Gala, Brother Libby Claves Maingon. Daghan salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Ang pulong sa Diyos